Reverend Father Mark Caballo, ato ang kinahon ni Padrikura, mga igsuon kong mga kaparian, mga kadagkuan sa ato ang kinamud nga lungsod sa syudad sa Tagbilaran, ilabi na din sa atong pinanggang barangay sa Tiptip, atong dakong kalipay ang presensya sa atong kinahon nga Mayor Jane Yap. Thank you so much, Mayor. Mga hinigugman namo nga mga parokyanos, sa di pa nako sugdan kining hamubo nako nga wali, muhangyo ko ninyo palihog lingi asa ang inyong mga tapat. Unya ing nadayon, bisan gamay ang Diyos nung balay makalipay. Sige. Bisan gamay ang Diyos nung balay makalipay. Amen? Dagan ka na to ang maibog o dagkong balay. Kanang tawgo na tog mansyon. Musugot ba mo hatagan mo mansyon? Ang di mo tubag di tagaan. Sugot kayo. Pero abi ninyo mga igsuon, ang pagpuyo og mansyon dili sayo. Gawas nga dako nakaglimpyuhan, dako nakag-maintenance, mudako sa ang inyong distansya sa usag-usa. Doon ako'y higala nga na problema sa dihang nadato sila o gipadak-an ang ilang balay. Ingon niya, Bishop, maayo pa tong gamay pa ang among balay. Kay kanunay mi magkita o magkaistorya sa akong asawa o sa akong mga anak. Karon nga dako na ang among balay, swerte na lang o mag-abot mi sa tingkaon. Tagsa naman mi kwarto, unya daghang kalingawan. Tagsa na lang pud mi magkita. There is a beautiful poem that says, "Love grows best in little houses, with fewer walls to separate. Where you eat and sleep so close together, you can't help but communicate. And if we had more room between us, think of all we'd miss. Love grows best in small houses just like this." Mga igsoon, bisan gamay ang balay, ang importante nga ang mga tao nga nagpuyo, dunay panahon sa usag-usa. Mag-istoryahanay, magkasinabot, maghigugmaay, adunay Ginoo o makamao nga magampo. So, again, bisan gamay, ang Diyos nung balay makalipay. Amen? O, pakpakan na to ang tanan. Adunay nindot nga panultihon nga nag-ingon, when you take care of God's house, God will take care of your own house. Kung ampingan ninyo ang balay sa Ginoo, ang Ginoo mag-amping sa inyong panimalay. Kung maghisgotag balay sa Ginoo, God's house, ang una natong mahuna-hunaan mao ang church building nga tawgo nato og simbahan. Usa niini mao kining atong gi-dedicate karon nga simbahan sa parokya ni Senior San Roque sa Tiptip. Ako masaligon nga gikalipay kini pag-ayo sa Dios. Ug kamo nga nagpahiluna niini ang katawhan sa Tiptip, pinanguluhan ni Father Mark Caballo, ug sa inyong kanhiay nga padrikura si Father Bing Hussein. Sigurado gayud
nga balusan sa Dios ug daghang mga grasya. Your selfless efforts to building this beautiful church will be rewarded by God. He will bless you abundantly in return for your kindness. Ang balay sa Ginoo nagpasabot dili lang ang edipisyo nga sama niini, kundili ang katawhan usab sa Dios. The church refers not only to the building but also to the people of God. 1 Timothy 3 verse 15. Kung ang pag-amping sa church building makalipay sa Dios, maduble ang iyang kalipay kung kita mag-amping usab sa iyang pinanggang katawhan. Amen? Nindot ni nga pahimangno natong tanan. Ngano, ganahan ra ba ta mutabang basta para sa paghimo o pagpaayo og simbahan nga building. Apan dili ingon ni ana ang atong kadasig sa pagtabang sa pag-ayo sa kinabuhi sa mga naglisod nga katawhan sa Dios, nga mga sakop sa iyang simbahan. Mga igsuon ko dinhi sa Tiptip, karon nga nindot na ang inyong simbahan, angay lamang nga mahimo usab nga nindot ang inyong katawhan. Ang inyong nindot nga simbahan, balay sa Dios, unta makadasig ninyo nga mahimo usab nga nindot o dalaygon nga katawhan sa Dios. Paghigugmaay kamo, pag tinabangay kamo, at imana ang inyong mga naglisod nga silingan, pagtarong kamo sa inyong kinabuhi, buhatan ninyo ang sakto, dili ang sayon. Follow what is good, not what is easy. Pagampo kamo kadunay. Dito sa Europa, nakaadto na ba mo? Wa pa? Sige, uban unya ta. Ha? Pohon, kinsay na sayod, grasyaan ta sa Ginoo, dili ba? Dito sa Europa, makita ninyo dagko, nindot kaayo ang ilang mga simbahan, ang ilang mga church buildings. Apan makasubo kaayo, nga daghan niini mahimo na lang tourist destinations. Daghan pa ang manulod. Apan kutubra sa pagtanaw sa iyang kaanindot, kutubra pag-appreciate sa ilang nindot kaayo nga mga buildings. Apan gamay na lang ang muanha aron mo simba o mag-ampok. Asa naman di ay ang katawhan sa Dios, the church, the people of God? Unsa may naitabo kanila? Daghan mga igsuon ang nawad-an nagpagtuo tungod sa modernong panghuna-huna o sekularismo. Unsa man ang sekularismo? Usa ka nakapagtan-aw sa kinabuhi o mga panghitabo nga wala nay labot ang Diyos. That is what we mean by secularism. A secularist society. Mao na nahitabo nila didto. Mao kini ang angin natong bantayan nga dili unta mahitabo kanato. Kasagaran basta gani ang nasud mo asenso pag-ayo o mahimo nang komportable ang kinabuhi sa mga tao, dako nga tentasyon ang paghunahuna nga mabuhi na sila bisan dili mosangpit og Dios. Kung ang tao mulambo ug makahupot na gahom, dako ang posibilidad nga mahimo siyang garbuso ug matintal nga mulihok nga siya ra ug dili na mangayo og panabang sa kahitasan. Hinaot mga igsuon, dili kini mahitabo kanato. Ampingan nato ang simbahan nga building ug ampingan sab nato ang simbahan nga mao ang katawhan. Maninguha ta nga moasenso apan sa kanunay muduol
ug magpaduol gyud ta sa Ginoo. Diya sa Ebanghelyo nadungog nato ang gisulti ni Hesus sa mga tinun-an, sugod karon managat na kamo og mga tao. Mao kini ang gusto sa Dios nga atong buhaton, kabigon nato ang isig ka tawo, ang atong mga igsuon, ang atong mga anak, ang atong mga higala, ang atong mga silingan, atong kabigon ngadto sa Dios. O kini mahitabo lamang kung kita mismo duol sa Ginoo, Diyos nun nga mga tao. Isa-isayan ta sa Ebanghelyo, ang mga tinun-an, ilang gibiyaan ang tanan. O misunod sila kang Hesus. Mga igsuon, hinaot, kitang tanan, maghatag yun og mas dako o pinakadako nga gugma para sa Dios, labaw sa tanang mga butang. And we always remember this. When we take good care of God's house, God will take good care of our own house. Pakpakan na to ang Ginoo.